Dayon ta sa ato ang serbisyo karon nga kabuntagon. Niyata ni nga dapit karon diin ang atong igsuon magapahulay sa dayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo nga iyang manluluwas. Nini nga dapit matuman ang ingon sa pulong sa Ginoo nga ang abog mubalik sa abog ug ang iyang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag niini ngadto kaniya. Tungod ni ana tugutan nato nga atong igsuon magiusa ta nga siya ato ipahiluna sa dapit nga diin siya magapahulay. Quick reminders para sa matang usa labi na gyud sa mga pamilya na si Nanay Florencia, once nga may pahulay siya, mupahulay gyud na siya. Dili na siya pwede maglabot-labot sa mga buluhaton sa mga buhi pa sama sa atong gisgutan atong miaging gabi. So kung doon na may sa pamilya nga naay mga manifestation sa inyong panimalay or asa mo nagpuyo karon unya gaduda mo nga si Nanay Florencia, pwede mi ninyo tawagon aron ato tagaan og talagsaong pagtagad tungod kay nagtuo ta nga ang usa ka tawo once nga mamatay siya gyud mong pahulay. Ug kun aduna may nagmanifest ato nang dalon ngadto sa Ginoo tungod kay adunay paghasol nga niabot nga na sa inyong pamilya. So pwede ta ninyo matawag Pastor David atong deliverance minister. Pwede mi ninyo tawagon para madil nato nga mga butanga. Si Nanay mo pahulay siya ug nagtuo ko nga dili siya maghatag og hasol sa atong mga pamilya. Amen. Amen. So, karon nga kabuntagon ato ning ipanugyan ngadto sa Ginoo. Amahan ng mga langit nun ni ami Ginoo ning dapit karon Ginoo nga among gitiguman. Dapit Ginoo nga diin ang among igsuon